Mga gulay sama sa upo, herbal, prutas, spices ug mga bulak, mao kini ang mubungad sa imuha sa edible garden nga nahimutang sa Barangay Sinawal. Ang mas naka-amaze ni ini, gimugna ang edible garden sa mga persons with disabilities kon PWD sa maong barangay. Kini jud nga area, ma'am. Ano ba jud kay ni siya? Bato-bato pag yun ni siya. Tapos kami nagtinabangay nang magtinabangay mi nga mag-ano mig mga lupa diri para mahimo ning garden. Muna ni karon, ma'am. Among ano, murag lipay kayo mi ma'am kay tungod kay nagdako ang among garden. Tapos na mi mga cells. Dili lang kini pang konsumo apan mauna sab ang ginapangwartahan sa 17 ka PWD sa ilahang barangay. Murag makahila ko sa kalipay, ma'am, bakit tungod kay kanang bisag PWD mi ba? Manang nagyapon mi mo ni iano jud nako, ma'am, kanang ipagmalaki jud nako nga bilang isang PWD dili lang dai miingon nga i-down lang mi makapalit pud mi og kanang bugas sud ana mo sahay amo makapamasahi pud mi ana. Ginasiguro usab nila nga ang ilahang mga tanom organic ug walay sagol nga kemikal. Isa pud sa way na makatabang pud sa ilaha labi na sa word pa lang daan na PWD ana maka-earn pud og ginagmay nga mga ano para pud sa ilang family. Sa dato sa Persons with Disabilities Affairs Office, kon PDAW, nga gibana-bana ang 8,000 registered PWD sa Jansan. 2,000 ni ini walay trabaho tungod sa kapasidad o kakulangon sa edukasyon, sigun sa personahe sa Plans and Program Section sa PDAW. Maunda kong tabang ang edible garden sa maong sektor. Actually, ubay-ubay. Napamanggod ang stigma, ang fear good nga kung manggawas ang PWD, mabuli. Kung manggawas ang PWD, walay opportunity. Mao na siya ang stigma gusto na to i-break. Dako matud pang importansya nga matuduan sila kung paunsa makapangita og pwedeng pangwartahan. Dili kinahanglan og taas nga giiskwelahan, dili kinahanglan og daghang skills. Kinahanglan lang nga hinay-hinay magtuon, magkugi ug usab, mag-collaborate sa ilang community. So mao na ni siya ang nakita ninyo nga output sa ilang pagtinabangay. Kini sila Izel Labaho, in the heart of changing lives. Brigada News.